kay Children's Day malagi ron sa kong anak. Aw, magpalahi na punta mga ka-Phoenicians. Mag-vlogging una ko diring dapita. So, sa dili pa tamo padayon, sa makausap pa, maing buntag, maing odto, ug maing gabi sa tanan. Kay Children's Day man lagi, syempre, doon lagi kalingawan. Og nini dapita, di na tamaglangan, gisugdan na dayon ang doxology mga ka-Phoenicians. Gisunod dayon ang national anthem, og pagkahuman, gisugdan na dayon ang mga presentation. Og dini na nining dapita, nalingaw na dyan ang mga kabataan. Mao na ini si Paw Patrol. Grabing siya daha kayo, oy. Apil, gudog kalingaw ang mga tiguang. Unya, ang sunod gagitawag si Elsa na pod. Ang ako lagi katingad ning Elsa no kay murag ni Matso man. Di na ko na punang naw. Niundang naman siguro na siya gamit og tawas maong nanampos. Ug ang sunod nga gitawag mao ang Cocomelon. Sa ako nakita karon murag di balik makupakabata mga ka-Phoenicians. Inilaging wata makagig yung nani pagkabata. Mao nang murag jud kong naignorante. Ug ang sunod ay nga gitawag mao na pud si Peppa Pig. Ug mao ni sila ang upat ka mascot nga molingaw sa mga bata. Ug dining dapita, nanayaw na dayon sila. Di po magpalupig si Elsa oy og partig sayo na hisgutan. Pwede na jud mo apply sa Japan ba? Di apay baboy ay nga naning kamot jud og sayaw bisan og hangat. Di jud magpalupig sa irong gipulgas. Kukumilon pa inyo oh, murag yun og gidak-an og liso. Tuori ay, sa mga gusto makakita sa full video sa ilang performance, bisitahan lang ninyo ang akong YouTube channel. Parihara gyapon ang pangalan diri sa Facebook. Og kay gi-shortcut ra man lagi nako ng video ha. Aw human na sila. Og mauna ning orasa nga naniudto na may pagawas ni Jollibee. Lipay gud kayo mga bata nga nakakitag buyog. Wa pa gani na mahuman og kaon ha pero may gakos dayon. Nanimaho na jud na maskuta ba. Ang ako lang pug gikalibugan na ni Jollibee no. Kay nganong wala sila putahing buyog. Nga buyog man ang ilang maskot. Ay ambot lang sila ra gyud sayod. Bitaw oy, pila ra lagi istorya. Nahuman na jud may kaon. Og nanggawas sa jud may sa mga ka-Phoenicians. Karon, kay nag-atang man sa mga agianan na mamaligayag balon. Nakakita man ang akong bata. Aw, nagpapalit jud dayon. Naimpas jud ang ako 120. Kay muligid man og di palitan. Ripay na ka? Ha? Ato na ko na me. Mao gasa ni naliwat. Kay wa man ni nang liwat sa nagligwat. Kay mao di ay, nang liwat di ay sa giligwatan. Sa mga nakaabutan ng video ha, daghang salamat sa inyong pagtanaw ha. Dini na lang kutob ning akong video. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat. Like, follow and share.